Nakisuporta. Parehas sa gurtog daw nga to. Buhay na, ubuha. Nanawa, ikaw yun na. Bagay, wala ito kailan mo. Basta naman ka. Basta naman ka. Lalagi ka chat-chat na ako. Manani mo. Ka-chat-chat na ako. Wala, nahin siguro to. Isa? Nahin siguro to. Karon galimtan ako nimo. Happy na ako. Tawan naman ako nimo. Isa? Diri ka nagapwesto ha. Pero tinakong pangita sa imo ha. Dugay na ka diri. Nakisuporta. Nani? Bahan bagay, ulit mga gusto mo. Parehas sa gurtog daw nga to. So parehas na. Badi mong bakalo be. Murag ikaw manggid to. Buhay na, ubuha. Tanawa, ikaw gid na. Nagsige pa kong chat sa imo ha. Bagay, wala ito kailan mo. Tanawa ko. Ay, namdam na ka. Kaya na, basta ka ba itong magkuwang guro? Ikaw lagi to. Pagkahuman sana nakita mo na to. Diyo ko niyong panindigan ba? Saman, supportahan yung mga to anak, dili. Nani? Nahin siguro to mo. Ikaw to. Dito na ka babay. Wala lagi panindigan na mo anak. Ikaw to. Parehas sa gurtog daw. Gi? Sa prank! Yawa na ko. Nakuyawan ka kay haluan. Eh, wawag ko kailan. Wala ka nakapabuntis? Pinalitan, makapabuntis juga. Aliya, tagaan mo tagay Santon Gold Coffee Mix. Sige, ninanigluta tayo ng collagen. Mugwapo kag samutani. Plus, gitagan-taga kape kay birthday ka na ni Sir Romelo. Sir, birthday sir. Melo, salamat aning buwan. Santon Gold Coffee Mix. Kape na tambal pa. Santon Gold Coffee Mix nga adunay glutathione and collagen mapalit sa mga butika nationwide. Santon Gold Coffee Mix.